Fatima unya sa katapusan unsa may mensahe no sa kanang na ay mahal na birhen sa iyang pagpakita sa Fatima sa atong kinabuhi isip mga katawhan sa Ginoo. Ito naman tang ang birhen sa Fatima nagpakita sa tulo ka bata. Kanang ay pabili na siya kanang pamistay. Kaya, diba? No? Diba kabahin? Ang una, kung sa may sinukanan sa debosyon sa Birhen sa Fatima, nagsugod ng debosyon sa Birhen sa Fatima sa iyang pagpakita sa Fatima. Birhen Fatima sa lugar sa Portugal noong tuig 1917. Nagsugod dahil ng debosyon sa Birhen sa Fatima sa iyang pagpakita sa Fatima dito sa Portugal niya ang gaya tuig 1917 Mayo 13 panahon pa to sa kanang unang gira sa tibuok kalibutan 1917 unang gira sa tibuok kalibutan unya nining panahon na magigsuon ang kalibutan na kasinati o kanang naay dako kayong hagit kay gira man. O naaning kagubot, naaning pagpahinbahin sa mga nasod. Away dito, away diri. Naaning pagpahinbahin sa mga nasod lupok sa tibuok kalibutan sa panahon sa hagit o kalisod na masinati sa tao o kalibutan. Ang Ginoo nahigugma pag-ayo sumala sa Juan 3:17 na sikat kay ni sa mga bata tungod sa gugma sa Dios na nagsuon sa kalibutan dako man ang iyang pagigugma kanato pag-ayo mo nang ang Ginoo wala magpasagad wala tabiyai sa Ginoo ang Ginoo dili mo biya nato mo ni iyang gipadala ang mahal nga birhen no iyang gipadala ang mahal nga birhen sa aron sa pagpahinumdom kanato nga ang Ginoo kanunay nagduyog nato. Nakita ang birhen sa Fatima. Ito ko ari sa Portugal sa Fatima. Aron nga kanang ay ikapakita nga ang Ginoo kadayon siyang nag-uban kanato. Wala gid ka pasagdi sa Ginoo. So mao nay kanunay natong kanang hinumduman sa atong kasatagsa sa mga kinabuhi. Sa katapusan, unsa may mensahe sa mahal nga birhen sa iyang pagpakita sa Fatima sa atong kinabuhi isip mga katawhan sa Ginoo. Una, unsa may mensahe sa birhen? Napakita man siya sa Fatima. Ang unang mensahe niya kay namalagi ko sa panahon sa kagubot, gira, sa tibuok kalibutan. Una gyud, ang unang mensahe niya gusto niya ipaabot nang napakita siya kining gitawag nato og sa Binisaya, sa English peace o sa Binisaya kalinaw. No? Mao ang gusto nga ipaabot sa mahal nga birhen nga naay kalinaw. So una, mao ang atong pamalandungan kining pulong ng kalinaw. So ang Ginoo pinaagi sa mahal nga birhen nagpahinumdom kanato nga ang kalinaw gasa sa Ginoo. So mara ang kalinaw gasa sa Ginoo, ang kalinaw tinuod nga masinati kung ang tao na ay Ginoo sa iyang kinahilagman. Atong makabot ang kalinaw kung naa kay Ginoo. Kung naa ang Ginoo sa pinakailaw sa atong tagsatagsa sa mga kaugalingon sa atong tagsatagsa sa mga kinabuhi. Nga tinuod masinati nato na siya kung ang tao na ay Ginoo sa iyang kinahilagman. Panahon sa gira, unang gira, mao ni ang unang mao ni ang mensahe no, naging kalinaw. So dinhi gipahinumduman sa mahal nga birhen ang tanang katawhan. Sa tibuok kalibutan nga masinati lamang nato ang pulong nga kalinaw kung atong i-apil ang Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi.
Sinati lang nato ang kalinaw no kung atong iapil ang Ginoo matag adlaw sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Diha sa pamilya magmalinawon ang pamilya kung sa sud sa pamilya ilang iapil ang Ginoo sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya o sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Magmalinaw no? Magmalinaw lang ang tao kung siya makaamgo na ang Ginoo